Sad to say, I will not sugarcoat. We are not doing well. I In see. fact, latest surveys that we got sa Cebu Chamber, no, ang growth sa economic growth daw sa Cebu is very low sa Central Visayas. That's the reason. Mao kini ang gibutyag sa Cebu Chamber of Commerce and Industry kon CCCI President Regan Rex King sa epekto sa pagsaka sa presyong lana sa business sector sa Sugbo. Gani gipadangat ni King nga pipila sa mga miyembro sa CCCI may konsiderar na sa pagsirado. Sa pagsubay sa MyTV Cebu News Team sa Dan Gorordo Syudad sa Sugbo, among nakaila ang magtiayong Elizabeth ug Damian Panoril nga na nag-iya og usa ka karinderya ug duha ka bake shop. Sa 18 ka tuig nga operasyon sa ilang karinderya, nakasinati sila og nagkadiyang wala hibali nga krisis. Mong sakalit nga dakong pagsaka sa presyo sa lana nga nakaapekto sa mga presyo sa palaliton, wala sila'y laing choice kung dili mo sa gubang, mag-antos og maghimog stratehiya aron dili malugi. Gibutyag ni Elizabeth nga moduol ang mga mamalitay nila aron makamino sa gasto. Hinungdan nga imbis nga patasan ang presyo sa ilang mga nagkadaiyang putahe, minusa na lang nila ang matag serving. Inaarong pizza hao, nutaw na itong marugting bitay, 28. Kaya ang sweldo kuan pa. Pero kinsay magdahon, pares ka ganiha o, daghan ba kayong customer. So ang ato, mag-antos lang yun ta, maning kamot ta. Kay, para makasurvive, kay mo matay laing kuan. Kung kuan pa ka nang, mao man ni atong, mayingon kay ko, watay mahimo kay mao man ni atong kuan sa atong kinabuhi. Mausab ang buhaton nila sa ilang mga paniderya. Minusa ng timbang aron masiguro nga dili sila malugi. Sa dugayng panahon na pila ka tuig, nisuway ko. Mo ni ang una gina kong bikire nga first na papabarog diri sa Cebu City kani. Na may plano nga mag-expand. Mubiyahe ang magtiayon matag adlaw gikan sa Lapu-Lapu City paingon sa syudad sa Sugbo aron makaasikaso mismo sa ilang panginabuhian. Gali adunay mga adlaw nga naa na lang sa upat paingong unom ka oras ang tulog nila apan padayon gihapon. Si CCCI President King may padayag nga 60% sa kapin 800,000 nga miyembro sa CCCI nga mga micro, small, medium enterprises kon MSME nakasinati na sa kalisod dala sa krisis. Hinungdan nga ang ilang grupo may padiyag sa maong suliran sa gobyerno. Usa sa mga kabalaka sa CCCI mao ang trading and export sa ilang mga produkto tungod sa cutting off trips sa ubang mga barko. Nunot ni ini, mapasalamaton gihapon sila sa Cebu Port Authority sa pagsuspenso sa ilang port fees. All the chambers have agreed, all the chamber presidents have agreed to be unified in supporting the government, the governor and the mayors to temporarily lift on the truck ban. Since it's also naman summer, 60 days lang so that it will not entail additional cost. Sa pagkutlo ning balita, giahawhag ni President King nga mapahingusgan ang turismo sa Sugbo tungod dako kining tabang niining panahon sa dagko man nga kompanya o MSMEs. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.